Atay la aya kay diri oy. Apa mangita ko kamigo tong dalan ani? Naunsa man ka? Mangka magbantay danghag kayo. Eh pagsikit sa agit ha. Wala na tuyuan na. Unsa man? Pakulata ka namo? Uy. Ging ikaw na. Oh, ako ni. Unsa man yung problema? Ay, nakauli na ka ging. Mati. Asa yung ate karon? Nasa balay. Nga naman. Mo ba? Na pwede ko misita dito. Oh, pwede kayo. Samo kayo mangga man talamak. Ay! Nakauli na lespila, no? Atay tuod. Ako todo ko mga barkada kaya ako tuod. Yawa lami na pa kaya itong pila ron. Yama, no? Tatatatang ina, ang dami ng alam ng mga tao. Ang yayaman ng ganyan lang talaga yung mga inggit. Galit na galit sila sa manilip. Kaya pasensya. Atay, George. Lai! Magkaya George! Yabag na! Ngano masuko man ka? Wala ako ng suko, George. Nga na lang gina akong tingog. Pauso ba? What the Nya, sa may plano na to karon? Bo, George. Si plano ron. Mate, man-lipstick lang guro tani. Paabot anig. May kaywan mo na ba ani? May pa. Sakto kay kana. Oy! Mga bahog noong! Ako ba balita nyo? Ako iba kong balita niyong duha. Good news ug bad news. Mayod. Lami kayong adlaw karon ba, ho? Ha? Na kay balita. Good news ug bad news. What the fuck? Unsa ka na? Unsay gusto niyo una-unahon? Good news or bad news? Ah? Ang unahon na mo, ang good news. Ang good news ako ninyo karon na ako'y ikabalita ninyo. Giate, o magyapon dito mo istoryahan na. Dahil ang bad news, usaw ng bad news. Ang bad news ane is mahago mo. Ha? Ano mong mahago man me? Mahago mo tungod kay ubanan ko ninyo. Mamisita ni pila kayong ulit na sa pila. Let me take a selfie. Ha? Nyuli si pila, George. Katong magburot ng si pila, katong chicks ba? Katong parang Oh, katong chicks. abag. Oh, katong chicks lagi. Ubanan ta, ubanan. Ubanan. Sige. Ayaw naman pagdugay-dugay. Tara, shit, tara. Tara. Pagdugay-dugay na. Tara. Hapo na. Sabala mo. Tayo na, karupot ako ganyan. Tayo na si pila, no? Atay chicks na mga ito. Kasama. Tingnan niya na ba? Juan. Eh, duha ka motor. Pasin sa iyang... Duda, yung ko na misita ni Pila ron. Yawa init. Bago ba? Oh, bago pa yun. Bago pa din. So, mato na. Lagi na misita ito. Dago pa lagi. Ikaw mo kay... Tugay mo kay kagot. Balag na kauna. Tsuraan man ta. Tsuraan man ta. Tsuraan si mong mata. Kasi di ko na ta... First come, first serve si mong mata. Gay. Basta ayaw, gay. Ngilit kayo. Basta. Ang yawa mo to, maghihinay lang ta. Okay, bro. Ukyom. Ikaw, may unang tayo. Liliyan to kung napay tao. Dili tagi, ay, dili tagi. Dili mag nairo, dire. Sige, di ay ka masaba. Mura man tagbuang ani. Ano nga sige tag-ukoy-ukoy ani. Mga wata. Aron ba tag mani itag dapat tawo wala. Bangon. Ingon kag ni uli naman kasi pila. Ano gawin mo? Mura man tagbu. Basta na namin sita ba? Basta na namin sita. Di ka do, basta buko si nalig ko pila ron di. Ay, si Arya. O higo pa lamang. Dili ah.
Ayaw na. Ayaw na kayo. Malas. Mahagop na. Ayaw na. Uy, tao ko, mingaw kayo. Kano yung katawa man kagay? Magot yung katawa ko. Sakto lang. Katawa mo. Yung katawa lagi. Unya man ang divorce. Isa man, desidido na ang mamisita tang pila. Sinido, ayaw. Agbulak yung magbulak. Kuyagan na ka na mo. Minti. Banil ko din do ha. Ha? Banil ko ha. Una iro ka boy papaaka ko. Unya na. Ikaw na. Okay. Safety first man. Safety first, ikaw na. Ikaw na. Guys, muna mo duha. Safety first, ikaw na. Ikaw may nanghanggat mo. Murag na iro pa. Wala iro na. Safety first. Safety first, ikaw na. Ayaw bi ayaw. O, dili lagi. Wow. So, tala. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Nyati, yawan. Si Pila to pinsulod. Si Pila to pinsulod lagi. Pila to? Si Pila to. Pila Di yung pwede. mama. Si Pila lagi, di lagi masayo pa kong mata. Na, yabang kalupan. Tuwa kayo. Tuwa. Magasin na sa ano. Ano na? Nyara. Saan mo? Kita na. Ako una. Dili. Dapat. Dire. Safety first. Yo. Safety first. Yo, ako una no. Ako una. Nyara, George. Siya itong paunahon kay safety first. Sige, bigay mo mga dua. Si bodyguard. Dapat yung bodyguard ini. Kuha gawin ako para ubanan ko. Ubanan dili bodyguard. Hulog bodyguard ka buran. Dili. Na, sige. Basta anime. Ikaw dito. Ako ang sunod. Kay safety first. Oh, safety first. Oh. Lakauting. Good. Safety first. Good. Ako na ha. Oh, lakaw na. Diretso na. Ang pinting. Safety first. Ikaw na una. Yes! Mauna gini. Makapamisita rin kong pila ron. Matay. Looy, gatondo ka buok ba? Lahiman, di. Sa oman ako makauna, di ako kuna sunod ron. Oh, kamu tinggal na, George. Higda pa sa paa ni pila. Oh, karo palig ka, Ting. Ting, snap na. Isa mong ka. Kaya kinimuting ay. Piste. Kauna man mo. Amo agi. Amo kayo ni mo. Safety first. Di, duhan lang ni magbahay ni pila. So, hindi na nga muli. Uli na ako. Kauna mo mundo, adi. Una na ko. Bahala na, pungkol mo. Klaro. Sabi kong mga amigo ako tinuod. Di man, una yun. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Noong sumang ka! Lala! Otro, 1, 2. Ready, 1. 1, 2, 3, action. Oh, mau ba? Ayay. Pwede, mamisita na. Cut! Pwede, mamisita na. Take 2. Oh, pwede. Ready, 1, 2, 3, action. Oh, mau ba? Ay, ayo. Nga, pwede dito, mamisita. Cut! Again. Yeah. Kita dito. Take 3. Ready, 1, 2, 3. Lagi init. Init, kumalik. Ay, gataw. Magagin. Kasi ganun ko sila roli. Ay, CR niya. Ubigo pa lamang. Ayaw na. Ayun na kayo, Malas. mahagop na. Ayaw na. Tao ko, mingaw kayo. May katawa mong ka. Katawa. Sa last part na nag-actually tayo. Ano, balik tayo. Naligo. Naligo. Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up, mga bugok?
So guys, so may nasuko. So guys, shout out day og pasensya dugay mi ka-upload kay busy ang tanan. So naday meron guest ang guest din namo ang uyab ni George. So may guest. So gisa to ganahan mo join na mo, pre. Pwede mo muuban. Walay problema muuban mo. Ting masul. So shout out guys. Shout out ari. Shout out. Mga good boys ya sa Plardel. So salamat kayo. Kaya mana kita tong klase no. So kanta time to laglag na pero quarantine man so bawal sa taot sa mga nanoy-noy da sa amigo na Prokuno. So, salamat. Hey, shout out ko sa mga dumaog pamili. O ka Kwan, Kardot. Wala siya ka-apil karon kay Jote. Idol. Shout out kay Merlin Maribab and Karim Anggot. So shout out guys sa tanan nagsunod. So shout out day special shout out day sa amo ni Vines nga mga Kulokoy boys sa amo ni Vines. Subscribe kun mo sa amo ni Vines, Ligan Viners so sa amo So kung ganahan mo nga video, like, subscribe, like, comment sa YouTube para ma-shoutout mo. So shoutout ko sa Jew Helping Hands TV, sa Car Place TV, og shoutout po ko sa katrabaho na dira sa Prince nga nagsunod pirme. Og paano guys, actually wala si Ardot og shoutout lang binimo dot kay wala man ka. So puhon na lang kung naaga. So kumpleto ta, gama gyapon ta. Sumora to guys og goodbye mga bugok.